Kabersang aram sa tanan nga naglantaw sa ato sa Facebook karon o sa mga naminaot usab nato sa radyo ang naata karon sa pinakatubangan gayud sa Parish Office sa National Shrine sa Our Lady of the Rule or BIRHEN sa Regla. Dinhi makita nato ang ilahang simbahan karon, bukas gihapon ang ilang simbahan o makita nato nga nanapoy pagpangandam gyud sila nga gihimo no para sa triduum kay sa pinaka bukana gayud sa ilahang simbahan. Makita nato nga gibutang na nila ang capacity sa ilahang simbahan which is 790. Enough ra pud ni siya para sa ipahigayon pud nga adult baptism no kay aside sa 100 adults na ay mga ninong ug ninang tapos na ay mga kaparian pud nga mo-attend niya na dinhi sa nga miyembro sa bikaryato, then napoy mga media, so counted na gyud ang mga musulod sa simbahan inigabot sa triduumas nga pagahimuon dinhi sa BIRHEN sa Regla. Sa pagkakaron naay mga pipila ka mga tawo usab mga parokyano ug mga bisita nga niso dinhi sa simbahan no. Then kita nato nga kinipod siya dinhi nga simbahan nila napoy mga tigbantay gayud no nga naglibot-libot para ma-assure nga naay mga tawo nga manganhi dinhi maka-maintain gyapon sila og social distancing. Okay, unsang oras magsugod ang Triduum Mass diha, Father? Alas 9 sa buntag ka first ang aram sa subay sa tong kasayuran nakuha no. Alas 9 sa buntag ang pagpahigayon sa Triduum Mass, ikatulong nga Triduum Mass anhi dinhi sa Our Lady of Rule. Ato nakita nga usa ang Our Lady of Rule ang usasab ang kaning National Shrine of St. Joseph nga napilian alang sa maong kalihukan gumikan kay National Shrine man ni sila unya at the same time dagko sa sila og capacity nga makapasulod og dinaghan nga tawo ka first ang aram. Og man ang adlaw ka first ang wang? Sunday, karong Sunday mo ni ang first Triduum Mass sa Our Lady of Guadalupe, ikaduha nga adlaw ka first ang aram sa National Shrine of St. Joseph, ikatulong nga adlaw dinhi sa Our Lady of Rule sa Dakbayan sa Lapu-Lapu before mo balik diha sa Dakbayan sa Subo. Okay, so ang kanang gibutang din capacity nga 790 gipamutangan na nagbangko dunay mga marker aron dunay mapatuman gyud ang gitawag og physical o social distancing. Sa mga bangko lang nila daan ka first ang aram, doon na nagyon nakabutang nga asa ka pwede mo lingkod, asa ka dili pwede mo lingkod, pinasubay sa minimum health standard nga gipatuman sa tong interagency task force. Pero doon na say may tabo ba nga doon na extension nga mga bangko sa gawas apan ilagyo gyapon in kaso og daghan o pasudlan man gyud mga tao. Kung pasudlan man gani ka first ang aram dili diri sa ilahang simbahan. Doon naman sila auditorium sa atbang o sa left side sa ilang simbahan. Adto ngadto doon na ipahimutang siguro posible nga ipahimutang nga mga dagko nga screen aron adto makasimba apan sama sa naandan ang Archdiocese of Cebu pinanguluhan sa tong Arsobispo sa Sugbo si Palma daan nang niauhag sa tumakaigsuunan nga kung di man gani sila makasulod sa mga simbahan mas maayo nga anha na lang sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay mututok ug musubay gani mapwede sila maminaw sa DYRF mutanaw sa DYRF aron masubayan nila ang mga kalihukan sa 500 years of Christianity. Kumusta unsa may inyong naobserbaran sa mga tao diha unsa man malipayon ba o beniton ba ang ilahang pag-apel ning pagpangandam nato sa himuon nga Triduum o kining atong Christian pagsaulog sa Christianity? Yes, kapag sang aram gani ato makita no daghan sa atong makaigsunan na ang hinay-hinay na nga nibisita sa atong mga parokya gumikan kay kung ato masayran ni atong Holy Week kuha naman sa to limitado raman to ang mosulod og makasulod sa simbahan karon kay karong adlaw one month kanang holiday mo na daghan sa atong mga magtutuo ang ni subay sab sa mga parokya gani kung ato makita kapag sang aram dinhi sa ato ang naimutangan kung imo makita dinhi sa kaning gawas pa lang nga bahin no sa kilid sa simbahan ato makita nga dunay mga sugot nga seguridad ang gipatuman gawas nga kaning dunay security guard doon na nasatay gikan sa kwerpo sa atong kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga nagbantay nag-aninaw so dili ka makasulod dili ka maka-entry dinhi sa simbahan kung wala kay face mask wala kay face shield gumikan kay hugot pa nila gipatuman ang minimum health standard o gani ato mga kapulisan gawas kaning nagbantay dinhi sa ato ang gate doon na sad sila mga sakop sa atong kapulisan nga nagtuyok-tuyok nagsubay nag-roving aron ato makita og ila sa subay kung niptuman ba ang katawhan aning minimum health standard gani ko ato makita ka first ang aram dinhi sa atong nahimutangan
og imo sa makita sad nga kining ilahang makasulod lang ang church capacity, ang main church is 790, unya ang outside area kaning 300, unya ang left side niya is 100. Kinahanglan mag proper ka og sulob og face mask og face shield, ipatuman ang physical distancing. Unya kaning 15 anyos paubos og 65 anyos pataas dili gyud ni makasulod dinhi sa simbahan. Unya inigsud nimo sa simbahan ka persang aram, dunay mga kinahanglan mo tunog ka ni ilahang before ka mosulod kay nasa sa kwaon nga kanang imuhang pila, imuhang scan pa, imuhang temperature, unya una ka makasulod ko makasulob na ka aning ilahang facial. So mo ni so far no ang atong pag-aninaw sa parokya sa Our Lady of Rule sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, subay sa ipaygayon nga kalihukan karong Abril 13 dinhi gyud mismo sa maong parokya. So kapag ang aram ako ibalik ni Father Filmar kung doon na pa ba siya mga dugang mga mensahe nga ipadangat. Pahinamdam sa atong mga kaigsuonan na tanglit diri man i-held ni siyang tawag na to adult baptism, wala ni nagpasabot usab nga ang mga abunyaganan nga mga adults nagikan ra pod dinhi ini nga parokya kundi kini sila gikan na ni sila sa nagkalain parokya. Mo usab ka na ang mahitabo dito sa Guadalupe, dili lang pod mga parokyano sa Guadalupe katong bunyagan kundi gikan na usab sa nagkalain. Kato lang pangutan-on sa dato mga police, Father Filmar, kung kanus-an ni sila nagsugod dinhi sa ilahang nahimutangan. So pangutan-on sila kung kanus sila kutob, unya kanus asad sila mahawa diri ka persang aram. May buntag live ta sa DYR kanus ata nahimutang diri ma'am. Hindi pa pagulong ka. Oh, antel kanus aman ta. So unsay atong mga preparasyon, unsay atong mga himo dinhi alang sa atong makatawhan nga buot mo sud dinhi sa parokya sa Our Lady of Rule. Ano ma'am, basta mag sa mga health protocol tulog sa Christmas o sa observe sa parokya. Okay. Monica persang aram si Patrolman Maria Glena May Himawas kinsa na-assign dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. So gawas sa robing doon na sila yung mga gipahimutang nga nagbantay o nagtan-aw alang aron mapatuman ang minimum health standard og social distancing. Sangan sa kumakaubanan ka persang Father Filmar Dondon og ni Julius Kaputulan kini yung kapersa Rowena Capistrano may buntag Subo. DYRF Live Report!